This is Countryside News Channel, your official online and cable news channel, giving you the latest information from the province of Llano del Norte, Countryside News Channel. CS News Channel, news, news, flash. Mga minahal kong kaoban sa lalawigan sa Llano del Norte, hapit na ang plebisito. Nandungog na ninyo ang mga yes ug ang mga no. Hantod karon, wala ko'y nadungog nga maayo sa gipanulti sa mga yes. Kay gumikan sa dili ko mutuo sa ilang gaipanulti. Kay ga-yes sila, unya bisag usa ka barangay, wala sila magpetition nga mo-appeal sila sa Bangsamoro. Kay kung mag-yes sila, ang buot nila'y pasabot, maayo ang Bangsamoro. Nganong wala magpetition ang Salvador ug ang Maygo ug ang Pantawragat nga tanan ga pangampanya og yes nga gipang-adtuan ni Murad. Akong hangion kaninyo nga dili kay mamugos ko nga motuo mo sa amo. Tun-ay maayo ang akong hangion sa inyo. Tun-ay maayo nga ang atong probinsya mas maayo nga dili mawala ang unom ka munisipyo kay mo nay gasagang sa mga gakanaog nga mga daotan sa mga munisipyo sa mga Kristiyan. Sila ang atong gabuhaton nga gataog namo nga buffer area. Ang buti pasabot mosagang sa mga daotan nga mukanaog sa inyong mga munisipyo. Hinawton ta nga sa umabot nga pinili ay dili mo mahadlok. Niadto ko sa ilang pagtipon-tipon, pag-ipon-ipon ngadto sa kapatagan. Kay gumikan sa nadungog nako nga gapananghid si Mayor gapangayo og komentaryo si Mayor Barry Baguio sa kapatagan. Bahin sa pagsulti sa mga MILF kapatagan. Akong gihatagan og permiso. Bisag sa akong unona, nga naman nga diri dinhi manulti, i-discuss ang BUL sa kapatagan nga una nahuman na ang BUL atong January 21. Dayon, kung hisgutan ang yes, nga kita sa baybayon sa Llano del Norte, labaw na munisipyo sa kapatagan, kay no, nga naman, nga diribo haton sa ato ang ilang pag-istorya o yes. Ang ako na nasabtan, gahadlokon kita. Kaysa panghuno na lang, nga muabot ang mga MILF, mga hadlok mangyud kita, kay daghan kayo nga mga daotan ang ilang gipamuhat sa ato sa pila ka tuig. Ako ang hangiyon sa inyo, mga minahal kong kauban, nga dili ta mahadlok. Niadto ko sa ila. Gipadayon nako sila sa auditorium sa kapatagan. Kay mga paryente manggud nako og usapod kay ako ang congressman sa distrito diin toa ang munisipyo sa kapatagan. Og ako pod ang nag-suggest ka Mayor Barry Baguio nga dawaton na sila. So ako silang gipadayon nga akong gipakita nga pagsulti na mo kay naa namang good mo dire, pagsulti na mo kung unsa inyong isulti kay kami sa Llano del Norte. Okay man ang pangampanya, ang dili lang namo gusto kay ang paghadlok sa katawhan. Dili gyud kita mahadlok kay kung unsa gikahadlokan ninyo karon, mas labaw ang umaabot ng mga mahitabo. Dili lang sa tag sa tag sa nato kaysa tibuok lalawigan nato. Sama sa among giingon sa inyo, pag-organize ka mo sa pag-abot sa pagbutar sa February 6. Kay aron dili mo mahadlok, kay kung tag sa tag sa lang mo nga mabutar, mahadlok yun mo. Kay gikan pa sa wala pa ang campaign period sa plebisito, gisugda na ang paghadlok sa katawhan.
nakasabot ko nga mahadlok mo, pero timan ni ninyo nga mas mahadlok ka mo sa umaabot kung mapildi ang no sa lalawigan sa Llano del Norte, nga mawala ang unom ka munisipyo nga gasagang sa mga daotan nga mukanaog ninyo, gatabang sa military, sa mga pulis, nga ang mga daotan dili mukanaog sa mga lugar sa mga Kristiyano. Mauna ang gamit nato sa unom ka munisipyo sa atong kahusay o kalinaw nga atong hantod karon gapaligon pa nato, nga nakita sa pila ka mga investors nagbutang direk mga bag-o nga negosyo, o kini mo padayon kung kita mo butar o no. Ang atong tanawon kay ang kaugmaon nato sa lalawigan sa Llano del Norte. Kaugmaon dili lang nato kaysa atong apuhan sa atong mga apo. Hinauton ta nga mubutar kitang tanan sa umaabot nga plebisito para sa kaugmaon natong tanan, kaugmaon sa lalawigan sa Llano del Norte. Daghan salamat kaninyong tanan. This is Countryside News Channel, your official online and cable news channel, giving you the latest information from the province of Llano del Norte, Countryside News Channel.